Gihisgutan sa atong unang pagbasa nga dunay duha ka klase sa sala. Naay sala nga ikamatay, nasay sala nga dili ikamatay. Nya kun ang sala gani dili ikamatay, pwede natong iampo kanang maong makasasala, nya maluwas siya. Apan kun ang sala gani niya ikamatay gyud, matud pas unang pagbasa, dili na lang na nato iampo. Lingiyay mong tupad ingna unsa man ang sa nimo, ikamatay o dili ikamatay. Kanang wa mo lingi mao nay dunay sala nga ikamatay. Ug unsa man ning mga sala nga ikamatay, gitawag na nato sa atong doktrina og sala nga mortal. Mortal. Ug unsa man ang sala nga mortal, kanang willful, kanang imong yung giuyunan og maayo, unya grave. Grabe. Pareha ng pagpatay. Nya giplanuhan gid nimo ang pagpatay na maghikog gyud ka. Gaandam yung kag pisi, uban pa diha, or imo gyud siyang pusilon, gaandam na kag armas, imo gyud siyang giatangan. Kana, grave na, rape pananglitan, imo gyud giplanuhan nga atangan nimo siya, rape nimo siya, nya patyon pag kahuman kay giplano na gina nimo. Patay. Amot kanang suyop, mortal na. Plano gyud ka, palit gyud ka dito, tira gyud ka katulo, mangurakot gyud ka para makasuyop gyud ka, mortal siguro na no. Ambot ka ng korupsyon sa flood control, sa PhilHealth nga ila jong giplanuhan, gi-insert gid nila sa atong mga national budget, unya gilalis-lalisan kunuhay, pero ila jong gipaso diha. Unsa kana? Angayan pa kana silang iampo? O mga matay na gina sila? Unsa man? Ambot lang. Basta willful, nya grave, o niya makawagtang gyud sa atong koneksyon sa Ginoo. Kana bang dili na gid ta maminaw sa Ginoo. Totally din agid ta mutuo diya. Di ba na may mga tao inana, labi na ng mga asawa nga gibudhian sa bana, o niya muingon kaniya pasaylo alang na, pasaylo anang iyang gibuhat, pasaylo. Mao man ay giingos Ginoo kapituan, ang Ginoo papuy adiri. May man to siya, Ginoo man to siya, ako di man ko Ginoo. Kana mga inana mao nay mga impernohonon. Kana bang totally i-deny gid niya ang Ginoo ba? Iyang anak gi-rape, gipatay, pasaylo alang na day kay makasama gid ang tao. Sus, pasaylo bagod. Gusto na ko bitayo na jam. May na siya dito padunuton gid ng animal dako. Maimperno noon gana. Unsa? Maimperno? Ako mo na imperno? Siya nag-rape, siya nagpatay sa kong anak. Ako maimperno ko glagot ko niya. Unsa man ang Ginoo? Adik sabot nako. Mauna siya, makapa-imperno na. Lingay mong tupad inawa, kamuagig, kasuko sa Ginoo. Oy, daghan kay nato, nga mosupak gis Ginoo. Magani ni text na ko, ngano man padir, nga gitugot mas Ginoo, nga makabana kog ingon ani na ko, mauna noon ni ron. Hasta ang iyang pagpamana o ang iyang pag-asawa, ang gibasol ang Ginoo, nga kung gitagaan siya, banang ingon ana. Ako, man gani mi magbasol diri wa mi asawa. Unya sagdi maminyo, Ginoo gyud puy basulod, nganong wa ko tagaig banang, nganong wa ko tagaig asawa, tiguwang na lang ko, nagampo magid unta ko, nganong wa ko tagae. Ay ayaw na lang ana. Mo na si San Juan nga magbubunyag,
modelo ni nato o practically ang tanang mga santos modelo ni nato sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo para dili ta mamatay, para dili ta makasala og ikamatay. Ug unsa may kinaiya ni Juan nga magbubunyag, ingon siya niangkon gid siya, mapaubsanon siyang niangkon, dili ako maoy Mesiyas, dili ako maoy manluluwas. Kana lingay mong tupad, ing nadili man ka manluluwas, ing na ba? Na pwede ra gyud kag mamatay anytime. Nay uban mahadlok yun mamatay. Pwede ra gyud kag mamatay, dili man kita maoy manluluwas. Kanang atong presidente si Bongbong Marcos o katubang former President Duterte or si Donald Trump ba nga iyang gi aristo gi tawag na gi kidnap pa to sa gi-atake ang Venezuela, gikuha ang ilang presidente tungod lang kay ni assume siya role nga mura siya manluluwas. Dili man ta manluluwas. Unsa man ta? Unsa may tawag nato nga mga tao? Luwasonon. Luwasonon ta. Magtinabangay ta, magpaminaway ta, maginangkunay ta sa atong huyang sa atong pagkaluwasonon. Di ta magpakaron ingnon nga kita mo'y tarong. Muna daghan kayong gasulti nga ang office of the president o ang iyang mga allies maoy hinungdan sa dagko kayong corruption karon. Unya di lang gyapon sila muangkon ana, di lang gyapon imbestigahan ang maong opisina, nagpakaaron ingno na sila nga sila'y manluluwas. Nya naa sa tigdepensa nila ilang spokesperson, pirmi yung ipasa ngadto sa laing mga tao. Ipasa ba? Sunan gaanang gisulti ni Governor Chavit Singson nga paimbestigahan ang Northern Ilocos, Ilocos Norte, kay daghan sa kay ditong ghost og substandard nga projects. Umaingon man noon ang spokesperson, aon sa to, mao ba to iyang giingon o katubang niingon siya nga kana ganing kuan ba to siya makigdebate bahin aning ghost project na tinuod gyud na maumting ito niingon si Chavit. Unsa man noon nga ang spokesperson ang gihisgotang Governor Chavit 22 to 2025, year 2022 to 2025, ipasa man hinoon ni si tawag nila na si Auntie Claire, ipasa man noon ngadto noong panahong Duterte siya maumting ito og mag debate gidebatehan noon ta na panahon pa ni President Duterte kay daghan man sa to ghost project dito ay ang gihisgutan gani 2022 to 2025 dadon gyud niya ngadto sa unahan ngano man kay di gyud sila moangkon ang ila radyong ipalabas karon nga sila gyud maoy tarong nga tunohay ang atong presidente maoy nagpangulo kuno for the first time in the Philippines nga mag-imbestigar bahin aning korupsyon pagka lisod. Muna dili ta mga manluluwas. Nga karon mag-file na sa silag impeachment bahin aning 125 million na questionable kuno nga confidential fund spending sa Office of the Vice President. Ibalik na sad nila karong February kay mulaps naman tong 1 year na dili pa pwede maka-file. Mo-file na sad sila. Pila na say gastuhon ana para pag-file anang impeachment. Dako kayong gastuhon. Nya unsa may ilang giimbestigahan ang 125,000 million na confidential fund nga gi-rolled out na sa COA na why problema, why question. Ang COA na nagsulti ana ang atong official auditing office sa gobyerno. Nya ang House of the Representative mo file yung impeachment kay questionable. Pero ang mga confidential fund na billion sa Office of the President and other offices, why investigation?
Kumusta ka itong ila dito sa opisina? Wa sa kay question ang kuwa dito. Na ruled out na ka to. Na justified na ka to. Wa man. Ari yun magsigbalik-balik. Unya, ang gastuhon ra ba nga kwarta para sa impeachment, ang atong mga buhis, unya, inutang na ra ba na ang ilang gastuhonon. Inutang na. Nya, kinsay mo bayad sa utang? Kanang imong tupad. Ing na, mugasto ka para impeachment? Ing na ba? Ing na, mugasto ka para sa impeachment sa atong Vice President? Ing na ba? Kamo, mga igsuon, OFW o kita din his Pilipinas, mugasto pa ta para sa impeachment sa Vice President? O palahuso na lang na nato hangtod sa matapos ng ilang termino? Wa man kita mugasto sa pag-imbestigar anang ang Office of the President and other offices sa gobyerno nga purting daghan ng korupsyon? Magsige tag gasto anang naang gi tagaan nag positive finding sa kuwa? Pagka wa maigo. Mauna nga kita rabay pabayaron ana nya inutang na ha. Ang atong utang karon hapit na mo 18 trillion pesos nya na say umaabot nga almost 2 trillion nga utangonon bahin aning 2026 nga kaning budget. Nya kurakuton ra na. Nya di ra ba kadot ang atong investigasyon ngadto gyud sa utok sa korupsyon nga naa ni sud gani sa ato nang isud na daan sa atong budget. Kinsa mga ang tinuod nga korap nga nasud man sa atong national budget ang korupsyon? Kinsa may tinuod nga korap? Kailangan pa bang i-memorize yan? Naigiingon sa kanta nga kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa budget mo makikita ang kanilang damdamin. Ana. Di ba? Mausad na ang Ginoo. Ang sala, nakita na niya. Ang atong sala, nakita na. Ang makamatay nga sala, kanang di ka muangkon nga ikaw makasasala. Dili ta muangkon nga kita hukmanan tas Ginoo. Labaw tanan di ta muangkon nga luwasunon tas Ginoo. Nga ang Ginoo ray makaluwas nato. Og iya tang luwason basta mapaubsanon tang muangkon sa atong panginahanglan. Ngunang niingon diri sa unang pagmasa kung magampo ta sumala sa iyang kabubuton ihatag gina niya nato. Karon ay nalusno or nilandslide ang landfill sa Binaleo, Cebu City. Gituuhan nga daghan pang missing. Posible nangamatay na. Nanong nilandslide man ang landfill? Ha? Tungod kay wa himua ang sakto nga measures sa paghimog landfill. Gikumpiyansahan na himong bukid nga perting dakua nga pulos basura. Anya maghuna-huna ang nagsigig yabo o ang nagtugot nga magpayabo nga sooner or later mo erode gyud na kay di man na siya natural nga yuta, di man na pugo nga yuta, gapile-pile ra man na diha. Nya perting nang dako ang bukid. Nya gahimog structure diri sa ubos. Na ay nagtrabaho sa ubos. Di inigirog ana. Ngano man nga ang mga landfill area sa Singapore, perti maginandaghanag basura nila, wa man lagi ni landslide. Nganong ang landfill area sa Japan, perti masanang basura nila, wa man lagi mo landslide. Nganong sa Pilipinas ni landslide man, o labi na gid sa Cebu. Ang sunod ana, Compostela na sad, o Liloan, o ana. Kay kumpiyansador ka ita. Kana lang kung ato mga daan diha, na ay mga lungag, wa gay sign nga na ay lungag mo, kalitlag pa ka ang ligid sa imong sakyanan. Magkaot diha sa kilid, wa gani reflector. Pagkakumpiyansador, unyag nanay mahog nga mga motor, nanay mga bangga nga sakyanan, o na pasad magpa-rescue, balita dayon, balita.
Lingay mong tupad. Ing naway peligro dito sa inyong kilid. Naway peligro dito, way hazard dito. Pareho na mga sakyanan nga anha i-parking sa kilid sa daan na magitay balaod nga wa gid na i-parking. Nganong parkingan man gyud? Dili din na hazard nga imbis nga ang usa ka sakyanan anha moagi ana nga lane kay di ay gaagisan nga sakyanan diri sa counter lane. Ang mahitabo ang kani nga sakyanan nga ni aning lane imo man giparkingan musud na diri sa pikas lane. Hazard na. Musugat naman siya. Di ba? Hindi man mo musanong. Ako di ko driver, ako lang nang gi-analyze. Nya inigsugat niya, o naa niya dito'y hubog, o naabay na highball nga sakyanan. Gatuo siya mo break, nya ning ana siya dire, wa na dito'y break di ay. Di purting iguan niya. Pero di apat aring lane, akatuloy mamatay itong nag-way break. Pero siya, lahos ra, kaya wa may nakaharang. Iro pananglitan, kanang inyong mga iro, naa magitay balaod nga no stray dog allowed. Nga maglakaw-lakaw ana na ang daan, or maglubog anang daan. Nganong buhi-buhian maginang iro. Di pa kita makakaton nga pila ka buok na ang nga ospital, ako kapilan ako nakatabang o gasto anang naang na ospital, nga bali ang tiil, nga bali ang bukton, tungod anang iro. Muna maglagot ko ng iro, kay maapil ko gasto. Napaakan og iro, kay galubog ang iro desdan, ang bata gadua-dua, nayatakan, nisikmat og kalit, paakan. Oh, tira na sa danang, titawag na? Rabis. Oh, nya, duhar may ihatag nga libre, o to, katuluhon man, kaupaton man, mao na. Gasto na sad. Ang bungan ng mga iro. Kaya di man yun mutuman. Buot mo na mo. Amo mo ng iro. Buot mo na mo. Sige. Ibutang na to. Maabot ang panahon nga ang imong anak mao'y mapaakas iro or mao'y magdag motor, matumba o mabali ang tiil. Unsay imong bation? Kung ang imo ng anak mo'y maigo. Maorasan na kaning drugs. Mag-war against drugs. Unya, prisuho na no nang dunay war against drugs. Sige, maabot ang panahon ng imong igsuon o ang imong anak mo'y ripon, mo'y patyon. Unsay imong bation? Isip officials gobyerno nagsuko-suko anang war against drugs. Mga igsuon, kung maminaw tas Ginoo, daghantag mapamalandungan nga dili gikan nato kanang gikas Ginoo. Kinahanglan ang ato bang huna-huna atong ius-us kining atong garbo ius-us nya kinsa may atong isaka ang huna-huna sa Ginoo. Mo na iningon si Juan, kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Naataroy gipamaligya nga slat sa inyong paminaw, inyong ius-us ang inyong expenses unya inyong iuswag atong slat. Zaman us-usi ang inyong personal gasto nya isaka ang atong slot. Unsa na maro itong slot? Naaman tay pista senior karong January 31 nya naatay sinulog competition sa Siam Kabahin. Nakasinulog na ba mo dinhi? Kana bang inana ba competition ba nakasinulog na mo? Uy, mga matay na lang mo di mo katilaw ana. Nya. Dili man ta makaadto sa sinulog yun nga competition kay layo dako biyag plite. Maghimo tag-ato dinhi at least naatay glimpse ba unsay mahitabo didto sa Basilica o sa Cebu City magsinulog competition ta. Mao na mag-budget pod ta. Gamay ra gud ang atong budget para lang ta malingaw, mga 1 million ra may among budget. 1 million. So mo na maligya taron og special slot gikan gahapon hangtod danis January 31, 10,000 ka slots nga gitawag natog PSSPP.
Unya mo ni ang tema sad nato sa sinulog. Pit Senior, unsay sumpay? Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Kay matod pa sa atong mga team sa PPC o sa PYCC o Finance Council, pader sakit baya kay nato nga naatay na nga namatay nga mga igsuon, nabahaan ta, mga balay karon gubaon pa. Pero tungod ni Senyor Santo Niño, atong ipakita nining atong selebrasyon nga naagi paglaom. Mao na nga naagi paglaom nga maka-raise ra gid taning 1 million. Lingay mong tupad. Ingna, motoo ka na maka-raise ta na. Anaw ha, unsaon na to pagkwinta. 10,000 rani katag 100 pesos. 10,000 ka 100 pesos. Ang lumulupyo sa tibuok na tong parokya, naas mga 60,000. Kung mamalit lang na og tag sa kaslat, gikan karon hangtod sa 31, di, pila kay atong kuan? Makuha. Di ba, no? Nya, si Santo Niño na mag-igo ninyo. Kay kining maong slot, para manipag-highlight ni Santo Niño dinhi sa atong parokya, para manipaghatag og paglaom sa mga tao nga wa nay hapit paglaom karon dinhi sa atong parokya. Congratulations sa mopalit. Kay tagaan sad mos Ginoo sa inyong panginahanglan. Pero kana gyung di mo palit, stubborn gyud kaayo, basig nakasala na mog ikamatay nga sala. No. Nya nalipay pud ko, nagsugod na tagtrabaho rog mga balay, nag-clearing na sa mga area nga trabahoanan. Unya, praise the Lord, ang atong DPR niabot nag 31,822. Makahimo na ni siya o more or less 53 kabalay. Yes, pakpak. So, naay ni Anhi gahapon nga niingon pader mo palit mi. Tulo man sila kabuok, pamilya tingito sila. Unsa may inyong paliton kadtong DPR? Oh, ikaw man tong nisaad nako o ako may bitaw to pader. Amo na nirong ihatod katong nisaad og 5 kabuok ba? Oh, gihatod na gahapon. Mura mamog. Mao ni mga tao nga kuan niya. Moingon pa gyud, pader ayaw in town i-announce. Nga naman, pobre in town kay mi pader mauwaw mig mahibaw-an. Sunan ka na? Amo lagi ning gihimo kay maluoy gyud mi sa mga may balay. Naama mi among balay, so naluoy lang mi suway balay. Pagkanindutang batasana, no? Bahala mo di ay. Gina, nindog na ta.